salamat kay sa inyong pagpamalandong. Kamo diha mga igsoon sa mga inyong ika-describe ni Martha. Ako karon gahuna-huna ko ba kay sige maginig balik-balik ni Martha ug si Maria. Daghan kay tagpamalandong ani. Ako nakahuna lang ko nga kini ang mga taong mabalakon masanta sa dayo. Kani ba mga tao bitaw nga ratulon kay tanan? Kana magkapuliki gid masanta sa dayo kay si Martha mo man siya. Busy kayo. Puliki, busy kayo. So kanira to mga tao nga nga-stress ilang trabaho bitaw tungod sa kadaghan sa ilang buhat. Nga hapit din nakapahuay masanta sa day na. Komedyan kay ko sa akong anak dre nga ingon siya ikaw ma kung masanta ka ang imong dadon luwag. Kaya magsige ra gyud kag loto. Amo man is Martha, ang iyan ni loto man. Namina akong anak ron dre. So kamo dihang mga kanang magkitiw-kitiw og maayo, nya dali kay mong mabalaka kung unsay ipakaon ninyo sa inyong mga bisita. Labi na panahos pista, panahos birthday, ana, nadigin mo mahimutang, congratulations, liwat mo ni Santa Marta. Mama, masanta ra sa gyud mo. So mo na nga ko si Maria na santa ang sa tos Maria. Pero si Marta na santa. Si Jesus ningon ba siya, I came here to serve, not to be served. Si Marta. Si Marta mo na yung gibuhat. Nag-serve siya. Siya nagpa-silbi ba? Siya nagsilbi. Siya nagsilbi. So, mao na, ang karatulo ni Marta, nakahatag niya og kasanta. Pero dili ang iyang karatol, mo'y nakasanta niya, kung dili ang iyang conversion. So, nagsugod si Marta, nga ni kay relasyon ni Kristo, nga ratulon. Nya ni ending si Martha nga kaning relax. Katubitang pag-abot na ni Kristo nga namatay na si Lazaro. Ningon din si Kristo, mutuo ka ba nga ang imong igsuon mabanhaw? Siya, mituo ko Lord nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw. Ningon din siya, ako ba ang pagkabanhaw ang kinabuhi? Ang tanang mutuo ka nako dili na gyud mamatay ug ang patay nga nituo nako mabuhi. Mituo ka ba niini? Naningon siya, yes Lord, mituo ko nga ikaw gyud mao ang pagkabanhaw. Mao na to. Na-relax na siya ato. Kay usahay gud ang makaparatol nato sama ni Marta katubang sinugdanan pa sa estado sa iyang pagpakirelasyon ni Kristo. Lawas non ra kay siya. Nya tawhanon kayo. Tawhanon kay ba? Nya pakanon ko gyud ni kay kun magutman ni mapasmo ni mamatay ni hadlo kay siya nang kamatayon mo nang pakanon gyud ang gitudlo ni Kristo kaniya wala man sad siya pugsa ni Kristo nga hunongon to niya iyang pagpakaon pero hinay-hinay si Kristo nga dala niya ba ngadto sa tinuod nga kinabuhi nga dili di ay ang lawas lang mo sige hatog atiman kung dili importante kaayo ang musentro kita sa kalag nga mao ang paningkamot ato nga mabanhaw ta. Nya usahay mao man ni ang atong problema kay kutob ra man tas lawas. Nya kuan kay ta kanang murag kisi-kisi kita maayo kay ato yung atimanon ang atong lawas pero wa gid ta maghago, wa gid ta magkisi-kisi para sa kalag. Ug naa man tingali pipila ra gyud kabuok. Kanang jutay kay ta og paningkamot para sa kalag. Nya kanira bang atong paningkamot para sa kalag mao ni makaparelax. Ang paningkamot nato para sa lawas mao ni makapastress. Stressful gid kaayo. Ma-stress ma-stress gyud da. Paningkamuti ra gud ng inyong naong nga mugwapa. Ma-stress mo sige, so diya kanang pagwapaha gyud na inyong naong, ma-stress gyud mo ana. Ako sad magpagwapo ko sa kong naong, ma-stress ko. Pero akong nindoton akong kalag, relax dayon. Amen. Relax na. Ikaw usap na imong naong sa ay ang kalag lang ni tan-awa. Amen. Sa tiguang naligag naong sa ang kalag. Anong kalag, bata pa. Ang kalag nga di man gini matiguang ang kalag. Permi mo ni siyang batanon. Di gyud matiguang